Pa nga iring. Oh? Nasa mga hidaanan. Among kutson nga way hanig pero tanawa kinsay natulog. Gwapa ning iringan ni. Hayahay kay ang life Ming. Ming? Hayahay kay ang life Ming no Ming? Oh, hayahay kay imong life Ming no Ming. Ming? Hayahay ni mo Ming oy. Oh, Ming oh, gwapa kay ka Ming. Oh. Si Ming sugo ni mo diya Ming, nga diya matulog Ming. Sige sugo ni mo diya Ming. Gwapahan ni mo Ming oy. Naag na Ming, matulog ko Ming. Huh! Hawa Ming. Hawa Ming. Wapahan ni mo Ming oy. Oh, among balay gubaon pa panahuman. Wapa.